Bubalik ka o palaya sulti mo. Tay, sarado man ang balay ni Kuya Ramil, tay. Men. Kuya Ramil, Oy! Men. namayo tayo na Isa si ba Kuya na? Ramil. Kuya Ramil, Oh! Daris! Tay! Ano naman mo dire? Kuya Ramil. Nauta mingihan niyo sa imuhaya. Kumusugot ka. Ani, Emil. Ya. Dinhi sa unta mi magpuyo ni Puyo, tatay. Emil. Musahan nyo? Diri mo musaka? Oh. Putulol mo tay. Pamilyado na ko. Isa pa, wala bakanti dire sa inyo ah. Ha? Kuya Ramil. Sige ya. Liya ba ni mong ulo, Charis? Panagkadali lang ya. Wala naman may kakainin. Ya kay Luit kasi tatay ya oh. Gusto gyud mo pupuyo dire. Ah, Ya. musugot ka. Sige na ya. Maluy ka sa mo ni tatay ya. Si tatay ya oh. Kung gusto mo mupuyo dire, sige. Na ako yata sa inyo ang space. Pero kamo na mo bahala mo pa. Yaris na ha? Ya way problema sa mo aya. Saan nila sa amin magpuyo sa imo ya. Salamat, Romel. Say nagpasalamat tay. Kay kabalo ko. Mabigat ra kay mong duwa dire ron. Nagpait pa ko. Ang dili mo sa kuan isa ka. Yawa milain kantuan niya. Usa pa. Wala pud mi ka kuyan tatay nga balay. Nya wala pud mi trabaho. Nangita unta ka kay dako naman ka. Maglisod kog biya ni tatay ya. Si tatay nga. Sa sitwasyon ni tatay ya, makita man nimo. Ya, maluwi ka sa mo aya. Tabangi sa jud taon niya. Basta ka to space na ko yata sa inyo ah. Tama-tama to sa inyong duwa. Sige. Gulungan to sa iro to. Tay, Oh. Ah. pasensya na kay katay ha. Wa man jud tay lain kaduulan kasi si Kuya Ramil lang. Tay, Sige lang. halag na to diri ang pad sa ero na tulugan tay basta importante sa ato atay natay ka tulugan natay kapuy-an. Oh. Tay pasensya na kay katay ha. Higda lang sa tay pag-relaxan sa ako na mag-arrange siya tay kay unya ato aning tap-tapan diri para. Dili tugnaw ha. Matagid pasudlan eh. Ani, Ramel. Tugnaw kayo dili. Hangin. Siya na kaayo tay ha. Di man tagi patulog ni Kuya Ramil. Kira po sa to atay at least nga natay kapuy-an, kay tulugan. Sige lang. Ha? Oo. Pasensya na kay utay ha. Ano ni? Ramel. Ha? Ako na Ramel. Na. Siya mag-loy to ah. Sige na tay. Na kay mangita pa kong pagkaon na to ha. Hindi mo. Pangailan ko ka Kuya Ramil basig na say pagkaon dito para makakaon na ka. Ha? Eh, taga ka. Sige na, sige tulog na. Ayo. Kuya Ramil. Oh, sama Charis. Kuya, pwede kong makapangayog pagkaon bahalag kamay lang ya para lang kay tatay. Pagkaon? Bigutom na mong tatay? Okay ra kuya nga, di sa ko makakaon niya. Basta si tatay makakaon lang. Bahalag kamay lang ya, basig na may pagkaon dira ya. Mao lagi na akong giingon. Balik salin-salin lang gud ninyo ya. Salin-salin ha. Kung gusto mo pagkakaon no. Pagtrabaho sa nimo, ha? Naay plato daw, hugasonon. Trabaho sana bago ka magkakaon. Sige ya. Kung pagkaon man imong gipangita. Liho ka sana ha. Sige ya. Hindi ko gusto diri nga. Kaon na mo dito. Pangayon ninyo. Sige ya. Sige ya karon. Pag umana na,
Tubig oh, butangin ang tubig ng drum dia. Pero makakuhan po na yung katambok si mong lawas. Tambok na kay ka. Hagot og tubig ha. Pagbantay na ko pagbalik ana. Manana na. Tapos ang drum, nani, tubig na ha. Sige ya. Kuya Ramil. Ya. Oy, Teres. Ako panghugas yan. Oh, manay ka. Oh, na daw. Nang pagkaon, pangain mo. Budget na sa taron. Marky bugas. Ya, okay ra ya, oy. Basta makakaunan si tatay ya. Wala ko yata ng tatay. Una sa tatay pagkaon na. Wala na ka. Salamat Ako na ko pa ito na imong lawas. Tay. Pagkaon na ka. Aray tayo, pagkaon tay. Then, sige pagkaon na tay. Then, napoy mong tubig ha. Yung pagkaon na. Ano ng pagkaon tay, naghatag ni Kuya Ramil. Ingat na. Ingat na pagkaon. Si tatay sa magkaon. Teres. Tay. Kung sa mo dia. Kuya. Kuya Ramil. Isa may nag-ingon si mo ha. Nadiri mo matulog. Kuya. Ano sa inyo tinig diri aya? Kay pagibati ni tatay yan, isa mo dito yan, kauban na mo ang iruutulog dito ya. Huwag ko lang po, Teres. Nga, napod ni ilis-ilis ya, matumi dito ya, mabasa, maugat na napod sa mong lawas. Sila ko na problema. Ha? Ikaw pasilungan niya. Dito na yung kong gatas niyo ha. Buhat na ito ni mong silong. Bubungan ito ni mo, kiatupan. Baka buhay na mo ito dito. Tagaan na gani mo dito. Space gani. Nagkuba mong yapon kuya. Sino ko ba? Pila. Ano ang sitwasyon ni tatay ya? Dito ko nila sa mga niya. Managami halos ikaw niya. Mag-isip na kong Oo na, ano ka kikaon? Kaya wag magkanagin ka mo itong trabaho. Nangita kong taga-trabaho. Ya, mangita kong trabaho niya. Kasi mo bantay ni tatay. Pati kay ikaw ya, di mo ka makatabang sa mo. Ayun sin pagkaon na lang ni tatay. Sa magkikatag na utabang. Pamilyado ko, Teres. Samot ka. Umila. Ano ko yata katabang ninyo? Umila. Gulo na ako ikaw na may nada. Kung tatay. Ya, wag kailan mo bantay ni tatay. Kung na mo bantay lang kaanit ya, manrabaho ko ya. Kita ko mabantayan ng tatay. Di ko ang tatay. Ha? Sabot ka. Mo ganiyan mo, patigmang na si tatay. Mo hindi na kubyaan si tatay ya. Nabaw na nga, na siya gibati. Ya, grabe na po kayo. Wala mong po kasi-kasing. Amahan mang yapon ninyo ni si tatay. Kasi pagkaon na lang kung maghatag man nakagtambal para sa ilahaya. Inaligin ako na obligasyon na nana. Teres. Ha? Kung sa mga itong trap istorya ni, balik dito siya, giyatan ako space ni Mobe. Grabe na makay kayo. Ano mo kay kaluoy sa mo ang singgamay na. Sabi gusto ni mo, bumalik ka nito, palayason ti ka. Dahil itong tatay. Ha? Pamili! Bubalik ka o palayason ti mo. Balik na mo ito ya. Oh, nakaram din na. Patay ha? Bubalik na ko, napamong diri ha? Pantay lang mong duha.